Kusuga sa hangin, uy. Napalang ko tabanog pa. Palupad na dyan ko karon ba? Kuya, ganun nagagtabanog ba, no? Pero ako, gusto ko magpalupad. Dili po ko kapalupad. Kaya di ko kabalumino. Sakon, magkuya. Ay, tama. Dagan mo dyan magpalupad ron. Mga awat na lang ko. Wow! Lamiya magpalupad karong saranggula, oy! May kusog kanyo hangin, bay! Ala! Murag kaluparon na kayo! Wala to gani gitugatan, bay! Mulupad na! Dito ko mo pwesto sa unahan, bay! Kayawan kayo! Wapo ni Dria, oh! Kayawan kayo! Hindi ni masangit tong tabano ka ni ba? Pabor ka dyan paluparan, bay! Ako na ni paluparon, bay! Gugna na ako nagtugot! Ako na ni tarungog ikot, bay! Para di maputol ba? Ba't sa siguro ni? Palupado na ako ni! Buka din lupad sa kong bakbakol! Kusang pa nyo kay Mamira! Masuya na po si Bukdo yan eh! Kaya wala ba ito'y tabanog! Katong ni Agi! Giputol na ba niya akong tabanog! Suyaon kayo ba? Ganon! Bantayan ako ni! Murag mo po naman akong nadala nga tugot bay! Ang gwapo ka ni! Patasan ako ni bay! Para mo abot sa sky ba? Para mo topong og lupad sa iloprano ba? Ang gwapo ka ni! Dugangan na akong pisi! Ayo! Mubo pa dyan kayo bay! Kay magkita pa man! Igot na lang ako ni bay! Para sumpayan na akong pisi! Daan, palagi, oh. Kabirito, ginitabano ka naglupad-lupad, oh. Bubo lang kaayo, bay. Guro, bubo na kay tugot niyang ginala, kay gamay na makaglupad. Taysa, ano yung gihikot? Ay, basig magdungag siya tugot, kay bubo na kayong tabanog lupad, oh. Nakataon na rin ako para makatabanog na kuwakuha. Ako na pumukuha, ani ako'y mupalupad. Tumaray giday, oh, gwapo, birahon ko ni Basi Diribay, kaya rin panauko na ko yung tabanog. Sige, kani hapit na muna ako. Oh! Kani, pag makuha dyan ko ni, nanadyo ko tabanog, gani. Magpalupad-lupad yung kakuha nito sa balay. Mahapit na muna ako. Dalian yung kunin kayo basi balik ko si Berto ron ba? Tura, naog na. Nawala man dahil akong tugot dito bay! Ay tama! Giputol man dahil itong buknoy! Ala! Baliko na to akong tabanog! Basta kawaton pa to dito ba? Yate! Asa na mo itong tabanog na ko? Kita na bang tatubay kay mupura kay itong tugot? Basing dadala to sa hangin ba? Kusog na pa kay hangin oh! Tas kusog po dyan kayo tumulupad! Asa man to kong tabanog oy? Kusog ka mo lupad, oy! La! Isa man to! Alayate! Si Buktoy lagi to! Naabot yung saranggula bay! Murag nakuha na sa kunang tabanog bay! Uy! Uy, Bert! Tanawa, Bert! Gwapo kaya akong tabanog, oh! Yate ka na! Nakuha mo na tabanog na! Ibalik na ba? Buwa din ni Bert! Nakuha na ni, kaya ako naman yung gikawat! Bukod, Bert! Yate! Inal! Ibalik na ba? Magkumana ba? Yate! Manisibok na yan! Yate! Akong tabanog! Di na tumulupad ba? Kaya nagkumana ko! Tuon ako ba? Ay, naubok, bay! Wala na ubok. Patay, nagubay yung tabanog, bay! Suko, Gidus Berto ba? Padulong na diri! Dagan ako, bahala na ka! Mabalik ka ka! Yate ka! Kumana mo na yung tabanog! Sayaw na maglupanan Yate! Yun na sibok na iba! Ilaptanon nyo kayo! Wala na yun iba! Di na ganun mo lupad! Kaya kumana kayo!